Ani day mga panahon na day no is nakuli day ko sa mong balay sa bukid. Og as usual inani po ang ako ang madatnan no pag uli nako sa mong balay please lang. Kay karon man mga tuiga day no is wala kay ko kauli dito sa mong balay sa bukid ba kay lagi basic ang piling gwapa. Muna inani na sad kahugaw ang among balay karon. Kay kani mo si fatherland day og ang iyang second wife day no is busy jud kay nasa tanan sila everyday. Kay kabalo na ba mo ni fatherland day no og ang iyang second wife day no nga contractor na please lang. Muna dili gyud sila kabasa-basta limpyo diri sa among balay. O kanisang adlaw day no day is balik ra pud mi dayon ani sa Iligan City. Muna before ko mobalik og Iligan City ani day no is ako sa ning silhigan siya og kinamugwangang buli. Pero kaning pagkalimpyuha diri sa among balay day no is ilhigra ang mahitabuan ni. Kay lagi dili na makaya sa oras day kung magmap-map ako kay grabe mong gud ni siya kabuli. Kay kapila pa ba ni mo balikan og map day no usa pa rin siya malimpyo. Mao nang ako sa ni siyang silhigan day no kay para maiban-ibanan sad ang abugba. Ug mao day ni ang kusina namo sa among balay sa bukid. Ay Dios mio day wa pay labot ang sala namo ani og ang among balkon. Muna mamadmod ko day pag abot ako diri sa among balay sa bukid. Kay lagi lami na magud ta ipahuway day no day pagikan bitaw ka sa biyahe. Pero unsaon man pagpahuway sa piling gwapa day no kung inani ka hugaw nga mo ang balay. Ay Dios mio day marag magasgas jud pirmi akong piling gwapa day pag muuli ko sa bukid. Kay maglibog ko din balay namo sa bukid kay lagi way kahumanang limpyo. Kay kung kanibit ang balay namo sa bukid day no kung pwede pa lang nako na siya ihuho day ihuho ko ni day ay. Kay isa nagikahuho ani balaya day no day ay limpyo ni tanan ba. Ay api na lang siguro nako guo sa fatherland og iyang second wife ani no. Bitaw bahala badlungon kana sa fatherland day no day di lang po nako siguro na ihuho. Kay dili ra ba jud ako nahugaw mong balay day ingon si fatherland. Muna wa jud ko katungod ani mo reklamo day nga hugaw nga mong balay no. Kay sa mata ni fatherland day ug iyang second wife day di jud ako nahugaw nga mong balay ani. So ako ra sigurong mata ani day no ang taas og grado ba please lang. Onya day pagabot pa jud ako ani sa mong balay sa bukid. Kay mosulod man lagi ko dayon sa mong balay ani day kay i-check na ko ang mong balay day ba kung unsa na bitaw ka hugaw. Onya pag sulod nako diri sa kusina na mo day ni ana ko ni fatherland baho laging tae sa iring. Ay sayo na kanto bang ni fatherland day ngano daw na ni maho among balay tayong sa iring day nga wa daw sila iring. O di ba day pati ilong nako ani day bakakon kay para ni fatherland oy. Kay wala jud lagi daw sila kasimhot day ubaho sa tae sa iring. Unya kay magsige man jud ko reklamo nga fatherland kay kabuhi jud ko fatherland kay baho jud kay tae sa iring. Ningana si fatherland sa kuha ra daw ng ilong day ug kuha ra daw na una-una. O di ba day grabig mindset si fatherland. Kay pati ilong daw nako day pataka lag panimhot. Unya ra ba day no pagkatito day ang iring day nagbugno dito babaw sa buang atop. Mo ni anak ko ni fatherland unsa man day nang nagbugno da sa babaw sa tong atop fatherland di na iring. Unya sayo ra kay tubag si fatherland ni ana siya dili man ato ang iring day. O di ba grabe ka bright si fatherland mo answer sa kuha. Mo ni anak ko ni fatherland dili lagi ato ang iring fatherland pero ang iring may nalibang mo nang buho og tay ato ang balay. Mo nang nakabalos ko ni fatherland day oy. Silam day ang bakakon day no di man day ang ako ang ilong. Anyway, mo ra dito ko share sa inyo no og dire na ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Mo nang bye mo ay.